Dagito yung nagtubtubo dito karyan nga kabsat nga kasto yun lidda tawag mi dito, lidda. Ni, adamo umumok na. Lidda ito tawag mi kasto kabsat. Nga adamo umumok na nay. Gantay man. Nay. Oh, nagtinga to, dajay kuha na. Dajay pisto na, dajay ruangan na. Nah, dito, ruangan na kabsat nay. Oh. Ni, nagaduitlog na kabsat. Nagaduitlog na. Oh, makita yung itlog na kabsat. Kana itlog na eh. Oh. Ang kato yung bakating kan. Yay! Bakatik ni sakuragin na naman bandugin kabsat. Ato yung aji kung kunada nga sa basungguin no balayang. Uray no to'y pagtubtubuan na uray kabatuan agbiaglat ta. Kabsat da kami man dito yung Abuan River Ilagan Isabelan. Nga pinakalit na nga danom dito yung Intero Lubungay. Kahit makita yung kabsat mapang kami man hindi surong mapang kami agani iti kwa kasaba. Kadwami ni Katuro na amang. Karita na amang itugot naman dya aso na nga ni kwan. Sakuragi. Sakuragi. Oh, hapon ata nga aso ha. Sakuragi. Tapos tigyan ang Kalwilmer oh. Oh, kasi iti obrayan dito no ababaw iti danom idordoron ti barangay. Ngam no adalem gamitam iti sagwan no sagwan. Oh, toy magmagnatan. Pertakam. Pertakam magmagnata. Ah, na kay tagsakiti barangay ni Wabsat sa Kuragi. Kahit na kano ma-explore iti ko Abuan River. No kasano ti magna. Yo. Oh. Gi, toy. Gidoy. Toy. Apang kami dinti umatay di lulok kabsat jay sitio Sawal di kay Abuan River. Ket kwa. Pang kami agani iti kasaba. Nagidi mula mi kini amang nga kasaba. Amo yo kadi kabsat. Nga dagito yung nagtubo dito yung karyan nga kastoy na oh, dagito yung nagtubo dito yung karyan nga kastoy masida. Dagito y. Andalang amo nga masida dito y. Yung masida amin dagito yung kabsat dagito yun at alam lang dahil ugot na no hampay nagsabong. Ay ito alam no kabsat at masida dito. Nagado nga tubo nga masida dito karyan. Laokam ti manok, laokam ti sardinas. Yan kumporming ilalok mo. O DJ Dan. Dito ito Abuan River kabsat. Dito surong na. Ta DJ ngamin ko baba. Jibungad nagadunga kalapawan. Dito kay akong pwede pulos ti kalapaw na. So nakalinlinas pa ito man lang nga tao ti mapmapan. Gi, urainak. Gi. Urainak. Makabanog lang tayo mapan di surong kabsat nyo pa nag-enjoy. Ito no agawid ka matang ke pababa ka matang. So pagnakay pa lang adit ko Abuan River. Dito surong na. I-tour guide kayo palaan. Pero makita yun no mapangkito digdigos dito kabsat. Amo yun to ti paparanyaw. So kasto iti pagpagnaan daw. Ako ngamin ti drone tayo kabsat eh. Nada ko mati drone tayo makita yo ma. Baring makaala tayo daw. Oh. Tapos kasta ti bato na dito kabsat nagtatakkel. Yan. Adi pag mukmukbangan mo kinaamang ide. Dita kami ide, tayo ti bato dita. Dita tigigid na dita. Tapos ti may kadwa. Adi 1 million views ide dita. Tayo ti bato nga dita. Tapos iigat mo dita. 1 million views mo ilang ide jay. Ngayon iti nag 2.3 million views nga video tayo dito Abuan nga basat. Ijay papanan may. Ijay sitio Sawal. Oh. Nagmet ya dito ya. Oh. Basta ti kalinaw na kabsat nakikita ng bato na diyan. Oh. Yung dagito iso dagiti masidsida. Hanga dayta aso kabsat dayta ni. Dayta nga root. So dayta yung masidsida. Ito yung kabsat dayta 1.4 million views ide. Ide nagbukbang kami kadarusing. Niinang kinaamang nga ajay pangpanganami nga lamisaan nakalublob din ti unag ti danom. Dayta yo.
Dito dito yung banda kita kagay ayos palang iti dito kabsat kasi ni kalinaw na dito ni oh basta partakam partakam ate sa kuragi kabsat tatala sumurot dito yung surong hanga isursurot na amang ta baka mapukaw ka nung kaya una yan simurot kasi dito banbantay dito kabsat surong na oh pauna yan against the light kami ino ko kahit mo makita ti Abuan umay ka lang dito Abuan River Ilagan Isabela nagkaraywara nga talaga nga masida oh dito na i-vlog min to no kasano nga sida hindi na kabsat ito yung mga dahi ko nagtiltilawan mi tilapia kada katupo iday tupo-tupo kail yan oh giday Breta kabsat adama lang iti kadwaming agsursurong no adama lang iti umada di surong giday dati napintas nga view na diti Abuan River kabsat no kahit mga pagnapagnaan lang at dadanom na basit mayat napintas deta kabsat no ababaw iti karyan iduron nga talaga ti barangay awan mo ti motor na yan ngayon na da motor na sumayad lahat di tanuhang nga dati di batwag basta ti obratek sursurok nga kabsat dito yung Abuan River Ilagan Isabela first time na mga sumurot ang Wilmer kanyami diyo so na di kating nga isaksakay na di ason takakwa hanamog sakit yung barangay nagkaratapuak galot yun bang galot yun salansa mo siya ata nga kwan madigtal na pero may ragragsak na pero may ragragsak mo ha patalama ka ay ayam tayo ko karyan sige nakatoro kaya ba basic kasala tumartara ito 120 kada tugkil na nay paspas Kaya yung Wilmer kabsat niya. Kabsat ni Inang. Bunso ng lalaki. Yan. Ito. Ano sa mga asaw? Oy. Agi. Oy. Dapat na pintas nga pagpinikan dito yun. Karewar nga talagang masidan eh. Oh. Kita masida amin na kita. Ito yung magkakabsat, natural ating nga bubon. Makita yung tayo patingga dito. Natural ating nga bubon di karyan na eh. Kita nyo man na eh. Oh, nagkubkub ka dito yan. Kita, nagkubkub ka ditan, makainom ka ditan. Naglinaw. Sambag ka o yawe, Diyos ng langit at lupa. Kita di ba bato dito yung kabsat nyo. Yan. Bali may isa, dua, talong arapang, upat, lima arapang ti kwa. Iti sang atin mi kabsat. Talaga na paspas na eh.
Talaga napaspas ni Katoro kinamang surong ti barangay kabsat na. Nagsakay na ko mga mao pagtugkil ka. Oh. Uncle JC nga Soriano sa rito. Oh. Kaya bay? Po, pansama nagsakay. Oh, nagsakay. Yay! Oh. Dito yung kakabsat dahil gold nga bato. Ito yung kasla gold nga bato nga napan may ay napan nagdatean na amang kininang. Yan. Hal! Uy! Ay, pagsakayin na ka nung kakabsat. Ako mo life vest ko. Di dyan na, pagpinangkal na, life vest na. Katoro. Ako life vest ko. Salbabida ka man, tampaw ka man. Wala. Kanan tapok sit mo, sibling hindi na kaita po ka. Ayun niya. Po, kasalalom na pwede barangayo. Pura lalong nito barangayo, kasi ti ba malugi tao. Malugi nga talaga. Mano, bayad ti pasaherom na kakatoro. Minimum sa gasat. No, nalumag. Lalo magkita 500 may sa Po, lugi kami sa. Apay per kilo yate kwa. Iti pamasahay. Wala. Per kilo ka talaga talom doon ka barangay. Pagtugawam ka, duwa nga tao ka pa si Dina. Ay, babadak nga ratan eh. Ika babain mo no. Ibi barbaray na. Slabaldado no ka. Talang duwa nga ba. O tumapa ka kaon. O madyaso kaon. Hey! Agi! Gwapo dito ah. Oo na. Nakamay talaga dito eh. Damdamo namin naglangoy aja asaw so nga kwa. Di na pa emo turturungan na. Agi! Urayan tayo ni Sakuragi kapsat di jinig damdamang. Di namin kahit agsakay ti barangay. Pagdadamo nga aming agsurong. Partakam! Kasal ti aso kapsat no sorsorwam. Hamo nga kwa. Hamo nga mapanalalaan jiting nga. Bye-bye ang mga damang tano kwa. Makasursuro. Agi! Agi! Oh, diritan nakadamangin. Agi! Partakam! Nabatikan! Partakam! Agi! Agi! Partakam! Nya nga bayag maun. Oh. Damo lang nalawang nga kabat-batuan na dito surong kabsat. Sini. Ngam no dumakil ti karyan nga kabsat aglayos permi nga mapuno ti kayo ataw. Giti kayo nga pang-uring. Oh. Kita-kits mamaya sa sawal. Banno ka nagtaray-taray kabsat. Asidig kami. Duwala nga arapangan. Ato arapang nga ibagbak kabsat kada giti na ababaw nga partiste ti danom. Nga iso pagidordoro ng di barangay. Sa lakas ta na eh. Sa lakas ta ababaw di ta. Tenti basta no na tagare iti karyan. Ada arapang na. Ken makita mga kasalag dugol-dugol ata danom. Arapang no kada di kabsat. Ababaw. Oh. Oh. Kita man dakatoron ni. Naudin ang Kalwilmer dyan. Oh. Ni Sakuragi kinsak napaspas. Oh, dito yan siya amo yung di bantay nga di kabsat. So aja ti papanamay. Oh, aja bantay jay. Ata tinga. Dito nagbaitan na dito ni. So aja ti papanamay. So aja ti dagaday di lolok. Oh. Dito kabsat ja arapang agiduron da manain. Yan, ababaw ngayon basta nagdugol-dugol dito karyan. Makita yun kita bukol-bukol di karyan. Ababaw dito. Kinatagari. Natagari ati danom no ka. Ngayon no patad lang nga kasakabsat. Adalim de jay. Oh. Yan, mabuting pwede aso ni. Napigsa ngamin no kada ayos na rikastoy. Oh. Oh. Kay tagaim ti kulay ti barangay ni Katoro kabsat no mapangkay Jabon River no kahit og sakay.
iti bangka. Alita na kulay blue kin red. Iti pintor na. At dapat iti kwa na dito kabsat life vest na di balay. Keno makaininom ka anda kwa. Keno makaininom ka ti permi bambanog mo dito karyanan. Nga nagtaray-tarayan. Mangpidot ka lang no kati danom. Tunam lang na oh. Ang kato yung bakating kan. Yay! Bakatik ni sa kuragin na naman banugin yung sat. Oh, bakahan na madamang si nagsubli-subli may. Mangibayan. Oh. Damang ko na. Sana press. Press nga ng texting ako. Arapang. Oh. Wala anak ko ate. Sakuragi. Sakuragi. Hey. Katala kami nga sumurot mamang manghat iti surong. Oh. Oh. Oy. Iya. Toy. Lagi. Oh. Di, pertakan ka toy. Oh. Magmetik pag napag na dito yan. Ore mapampanug ka, marirelax ka lata. Ato yung aji kong kunada nga sa basungguin no balayang. Ore no to'y pagtubtubuan na ore kabatuan agbiaglat ta. Ato jay agas ti kidney. Oh. Agas ka no ti bato ti kidney. Ta kami walang akuan mapanditi bantay kabsat ta kwa. Medyo busy tayo di napalabas. Ado iti okasyon iti panagbiag. Okay, at asidig kami nga kabsat na ipagparutan mo iti kasaba. O dito na oh. Yan, basta ataritating nga. Dita, ito iti papanami. At dadama lang iti balbalay dito kabsat. Dito na oh. Dadama lagigyan dito. Kanya damo dito buo nga dito. Kita tagi jada do mga barbarangay. Yal ala dati kayo nga pang uring ilako da. Tanod dati kwa. Igatang iti masida. Dagitoy nagtubtubo dito karyan nga kabsat nga kasto yun lidda tawag mi dito lidda. Ni adamo umumok na. Lidda ito tawag mi kasto kabsat. Nga adamo umumok na nay. Gantay man. Nay. Oh, nuting ata dajay kwa na. Dajay pisto na dajay ruangan na. Dito ruangan na kabsat nay. Oh. Ni nagaduitlog na kabsat. Nagaduitlog na. Oh, makita yung itlog na kabsat. Kaya itlog na na eh. Oh. Oh, na yung itlog na na eh. Dua. Oh, itlog iti kwa dito siguro. Itlog iti belit tulang siguro ataw. Daduang itlog na eh. Oh, babayan tayo kaasim. Dito tinagyanan na ni lidda. Ata. Oh, lidda tayo na. Tapos lang nga makita yan. Nalang dagiti bilit. Diyan lang kapsat ti kwa dito. Kalidliddaan ado ti bilit na. Oh, itlog dan. Oh, ditan di pa panaming kapsat na eh. Ditan. Oh, may sapay nga arapang. Tadanom kasalanay para bawla, tadanom ti kalit na unam. Pauna yun. Dito yung kapsat na dyan nagvlogan mo iti mukbang nga nag 2.3 million views dito nga banda dito oh dito nga banda kapsat dyan nagbukbangan may iti 2.3 million views dito Abuan River Ilagan Isabela. Grabe kami tipintas na dito dapat dadaktil nga bato na adi jay dadai kwa amang palang tadangkel. Oh, ipakita kanya yung kapsat iti kang ato na dagiti bato dito surong ta Abuan River. Oh, Sitio Sawal. Oh. Ito iti kang ato iti bato na diti kapsat na eh. Oh. Kitain nyo. Kitain nyo. Oh, ito iti kang ato na. Data bato amin king gana dyan nga ato. Oh. Ako ngamin ti kamera tayo nga ako drone nga pang paulit tayo dito.
napintas dita. Oh. Ito kami nga kanain nga mukbang no absat ako. Awan ti paspasaling at tao. Tahimik. Awan music, awan copyright. Oh. Saka peaceful dito yung kabsat. O, kita dagi batong yung bagbaka kabsat na yung nagngangataw. Ata, parang ababalang atang no normal na nangato dito kabsat. Ata, o. Tapos dito itikarian na nga nakamay mayat. Dito itikarian na nga nakamay mayat. The beauty of Abuan River. Original content. Oh, awan tinangal alak nga video nga sa balay. Video ko lang dito kabsat. Oh, kita nyo ah. Oh. Ito tikali na kabsat. Kasalanay parabaw lang ata danom dan di ba bataw. Oh, kita nyo man. Oh. Pero right da amang kada ko Uncle Wilmer. Agi, kati ka pa lang. Langoy ka lang langoy. Pati aso ka kwa langoy nga langoy. Ramay imasan natin danom. Na nakalilinaw. Inomom dati danom iti kabsat nakasamsam 8 dito'y surong. Huwag ka lang uminom iti Abuan River ta nagaduti tao jayan. Oh. Ay, hanggang mininom iti danom iti Abuan River iti kwan. Iti bunga iti rangtay madijayan. Na nalangsay. Ngimno dito oray inomom dati kabsat dito. Nakalilinaw. Kasamitan ah. Oh. Agi. Opo, digos pa. Agi. Pero may sakuragi, may imasan nagdigaws. Oh, uray na na amang, may katoro, ng Wilmer. Nakamimet nga dito kapsat ni dapat iti ko dito ni adya bato nga ko adong paran nga ko na dito tano hamo teg barangay dito may idong parte barangay mo. Oh, sakto nga min adya agos na diyan ti bato. Dapat mailikom nga dagos si barangay mo no ka dito eh. Ngimnon ni diretsum jay pak na na day dong paran. Dong para na. Ta kami nga mapan nga kapsat. Ta. Isa kayo ni galot yo. Ay na Philippine Eagle. Ay na. Ay nga makita ti camera ka din. Dakkel unay. Ay batit unay. Oh. Ay mo limusot mo tinggal galo yo. Igalot dani sa kuragi ko. Tali mo aso mo kuno ay sa kayak mo tinaman ay. Oh. Sa kayak manin ah. Oh, pao na ay. Ay hay buhay oh. Banog ni katuron na eh. Oh. Agi, tugaw ka. Tugaw ka, tugaw. Shh. Tugaw. Ayo, one gaw. Oh, tugaw, kasta tag tugaw. Tilada ka nga sa kuragi. Excited nga min sa kuragi nga kwa. Nga kasta. Aglangoy-langoy. Oh, si dadi tanay. Nagtubo dadi ti karkaryaran. Ay. Nay. Anyaman tikin masitas atan, masitas ti China ya. Oh. Masida atan eh. Nagatuti nagugutan dan eh. Nay, nagatu nagugutan dan eh. Ipondomon hilda ako. Magmagnanak. Oh, magmagna kami ni Sakuragi. Oh, kat. Mabekal para guyo din na tabarangay yaw. Age. Oh. Ah, dua kay ta kay para rigat dire. Oh. Dagiti masida. Dati aso kanang nagpasali. Oh, dagiti ni. Ito ugutom ata oy. Oh. Ata ugutom ata. Kita. Ilok mo ti manok. Madapay simple karyan na mait. Oh. Nang Wilmer ti napadasan na kano ti nagsida ka napadasan mo kalya. Neymas. Ilok ta kano ti manok. Neymas. Ay, may kano pengalok ti balato nga daw, nay. Oh. Kaslakwan tong mga minituraon na. Daming kasinarso na ako. Ate J, bato nga nagmayat ka kapsat na oh, oh, dada, oh, tapwak ka dita ka nagpayatay. Woo! Noda ka dito banbantay ka kapsat. Makita mo no ka dito, ini litalit tawag mi dito, baka daw maagasan na dito, litalitan.
Oh, sidig kami kapsat pa uli nak tibantayin. Sidig kami yung timula nga kwan. Kasaba wenno samar. Samar wenno kasaba. Yan. Dito pagsungurod mi dito kapsat ni. Kita inurunong mi di baha ka. Arte dito timula mi kasaba na tatayag da pain ni. Oo na yan. Pero may launa nga tayag dan. Oh. Dito dito timula mi kasaba kapsat. Yan. Di may pinaparparot tayo. Tatagparot kami ito dito. O, kita. Ado dito, aging gana dyan. O, hanggang sa muli. Abangan yung pagparot ng kasaba. Apa yan natangan ka naman? At timurdong na dati na samar nga kasaba. Kasaba? Nagdaktal. Pagsungrod sama na daw. Tablon ti bunga na ay bagas na. Round lag ko na yun. Rumlag. Babalin tablunan na eh. Ngodin na tistisum tanay. Puro mo ti kwan. Ang kalkalyan nyo datan. Nya mutan. Iparehas nyo dyan ti gurong ng kalimerkin dyan gurong ni Rohel. Agi parparuton dita makita kita ka. Awan nagbabatay. Iparehas nyo kami dyan ti gurong ng kalimer ah. Ngay. Nakdakil pa yata na eh. Oh, kapsat. Kitain nyo no sino ti kwa. Imalan ti karkarupa ni Rohel. Ni Katoro, di karkarupa na. Oh, face reveal. Di bunso da inang. Neng Kalwilmer. Hanga ampun ni Katoro ah. Talaga kapsat may suda. Imala lang ti mother side. Oh, dito ti replika na na oh. Man. Oh, pati pagbagay. Reparyas. Yung jack magagit over talaga tanay. Kasaba yun eh. Sila trusaw. Ano pa nga nga hangka mapanag magalat ta madi maparot. Adya lang may isang pinarot da pa lang dito nang tistingan da pa lang ta. Okay. Ano santak na pa lang. Oh, di pa lang santak na ko na ata. Kita nyo man ti kuha na na eh. Kadakil na. Ano bumbinduso na po just ti mulat ti tao ko po, nagdaklan. Permi ah.